Gibase sa aktual nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Joseph, Karon. Mamulong ako kanimo, Joseph, akong kamanghuran. Ikaw ang bunga sa akong mga kaliwat. Ug ako, kaliwat ni Jose, kinsa gidala nga bihag didto sa Ehipto. Nga makahubad sa mga damgo ni Paraon. Oh, ug parehas mo og ngalan. Si Jose sa tinuod nag-ingon. Og miingon ang Ginoo kanako. Usa ka pinili nga manalagna ako mupasanay gikan sa bunga sa imong mga kaliwat. Ug siya mahimong bantugan. Sama kang Moises. Ako muhatag og gahom sa pagdala sa akong pulong ngadto sa binhi sa imong mga batang. Ug nanagna si Jose nag-ingon. Ang iyang ngalan pagatawgon sama kanako. Ug kini sama sa ngalan sa iyang amahan. Ug pinaagi sa gahom sa Ginoo, modala sa ako mga katawhan ngadto sa kaluwasan.